Karong bag-ong tuig, usa ka dakong paglaom ug laing edipisyo nga ikapasigarbo ang nisugat sa mga karkaranon ang ilang moderno nga bag-ong public market. Bag-o lang giablihan ang bag-ong merkado publiko sa dakbayan sa Karkar nga nagkantidad og dulan 300 milyones pesos nga anaa nahimutang sa 2.3 hektarya nga luna, anaa mismo nahimutang sa likod sa ilang city hall sa barangay Poblasyon. Dili lang kana ang maayong balita. Gikalipay usab sa mga opisyalis sa maong syudad nga 100% nga pagsuporta sa mga mangangabang o mga negosyante sa karaang public market ug ilang gihangop ang bag-o nga public market kay walay bisan usa kanila nga nipakita og pagsupak sa ilang pagbalhin. Gidagsa na sa mga karkaranon ang bag-ong merkado publiko atol sa inaugurasyon niini adtong Lunes, Enero 11 diin si Gobernador Gwendolyn Garcia ang ilang gipasidunggang bisita. Na-impressed gayon ang gobernador sa kamoderno ug kalimpyo sa maong merkado ug sa kahapsay sa kahimtang sa mga mangangabang, manininda ug mga negosyante didto. Malaumon siya nga sa pag-abli sa bag-ong merkado, mag-anam-anam na pagbalik ang kadasig sa ekonomiya sa dakbayan, ilabi na human sa pandemya. Kining inyong pagbukas sa bag-o nga public market, usa ka na ka timailhan nga dinhi sa Karkar City, balik ang atong kadasig, mubalik na usab ang paglambo nining malambuon na kaayo usab nga dakbayan sa Karkar. Matod ni Garcia nga makabot na gayud sa karkaranon ang pangandoy niini nga magmalambuon nga syudad sa habagatan. I would like to congratulate the people of Karkar. Kay kamo nakabaton og liderato nga nagtan-aw sa inyong kaugmaon ug kaayuhan. Aduna kamoy liderato that is not only nice, it is also merciful. Sa iyang bahin, si Vice Mayor o kanhing Mayor Ness si Apura nagkanayon nga dili lang taga-Karkar ang ilang gitarget nga mangumpra sa ilang dakbayan. Apan apil na gihapon ang mga silingang lungsod. Gipasigarbo gayod ni Vice Mayor Apura kay ang maong proyekto iyang gidamgo kaniadtong siya pa ang mayor ug karon natukod na gayod kini. Usara gyud ang ato agad nga gihangyo nila nga mo cooperate lang na dili magpatakag-labay, mutapang po nato pag-amping nining atong bag-o nga merkado. Kay para maninila, kunya para sa kayuhan, para sa karkaranon o para po sa mga silingan nga lungsod. Dako usab ang kalipay sa mayor karon sa dakbayan nga si Mayor Mercy Apura nga nikuyog gihapon kanila ngadto sa bag-ong merkado ang mga tenants o mga ngabang nga mga negosyante bisan pa man og mas taas ang presyo sa abang. Opening na sad sa atong bag-o nga market nga nahadlok ko nga ang mga tao dili kadawat, ang mga store holders dili mo kuyog diri pero ang nahita po tanan di kuyog yun ug nya naganahan gyud sila. Mao nang akong gipasalig nila perme nga mag-usa gyud ta perme, no? Dili gyud ta mahadlok kay naa na gyud tay gikasandikan. Naa si Governor Gwen. Ang maong merkado adunay South Wing ug North Wing. Sa North Wing gibutang ang dry goods sama sa sari-sari stores, bake shop ug uban pa. Aduna usab umaabot nga mga bangko, commercial offices nga moabang unya didto. Samtang sa South Wing, mao ang wet goods sama sa lechon, isda, karning baboy ug uban pa. Si Margie Tangarok kinsa naninda og karning baboy, matud niya nga nagduha-duha siya og balhin sa bag-ong merkado tungod kay gawas nga anaa sa suok ang ilang stall basin og dili na usab mudumdum ang ilang mga suki sa ilang tinda. Pagbalhin na mo nindot kay kayo nya kusog sa minghalin. Unya, gikan pagtinda na mo atong Bernie, Sabado, Domingo, mahurot kada adlaw among karne. Matud usab sa tindira nga si Charis Rosales nga bisan og anaa sa taas gibutang ang karinderya apan daghan gihapon og musaka nga customers aron mukaon. Nagihapoy daghan sir nga mukaon kay kani importante mo ang kananan mo na nga ang uban nga kuan manaka gyud diri kay ya ang nagkuan sa diri ganan sad sila kay limpyo sad. Gilantaw sa mga opisyalis didto nga mas mudagsa pa ang mga tawo kung mahumana ang bag-o nga bus terminal nga anaa lang dool sa merkado. John Fredson Granada, Balita sa Subo.